Grabe ka nang nindot ang pulong sa Ginoo mga igsoon, no? Makaton kita mga igsoon sa pagpugas. Amen? O karon mga igsoon na patay time, anhita sa to ang praise report. Kinsa man ang muuna mga igsoon? Oh, smiling kay sila. Wala mo pugas siguro kuan. Unsa kanyo ipugas ron mga igsoon? Kanang kinsa may muuna mga igsoon? Ah, si Pastor Marlo atong hatagan nagmasimbang pakpak. Amen. Kaya namdom din ko magsoon nga daghan kay ko gipugas ba. O nakadungog ko sa pulong sa Ginoo karon nakahinumdom ko ba nga siyam na kutuig nilabay dai ang panalangin sa Ginoo pagapon mahurot. Iga dai ning Ginoo no mo panalangin no. Lagpas gid dai dire. Lagpas gid dai dire. Ang giwali Pastor Plo nakadungog mo ba? Nangatog mo dai mo. Mao to igsoon nakatilaw ko sa panalangin sa Ginoo ba nga nahuman ko pagpangabro 2016 man to. Hantod karon igsoon ang wa gid mahurot. Ya. Tanan ato mangging gibuhian das Ginoo. Tagaan ko niyag premyo auto. Ya, gipautang magug auto. Karon may igsoon wa abtig 5 ka buwan na impas. Ngigay. Ngano kay nahali magyuta kay namugas man tag dugay-dugay. Mao na may igsoon kung mamugas giga diha sa kay mayaan sa Ginoo ang reward ana naagi internal return. Amen. Praise God. Tinuod gid na mga igsoon. No nga kanang grabe gid ang pagbless sa Ginoo sa dihang mo pugas. Taw kinsa man ang mosunod mga igsoon? Oh, lingiya ang left, lingiya ang right. Kinsa man ang mosunod mga igsoon? Oh, kung wala na mga igsoon, o anhita sa to ang tithes and love offering mga igsoon, pero murag ni smile si Inday Jessa. Atong hatagan nagmasibang pakpak si Inday Jessa mga igsoon, maghatag siya siyang praise report. O after ni Inday Jessa mag-tithes and love offering ta, akong gihangyo si Best Jen sa pag-pray after ni Inday Jessa. Abi na ko si Jessa Jola. May gabi sa tanan, Maigson. Kuyawan. Bitaw, pasalamat ko sa Ginoo sa tanan nga panalangin nga yung gibubo sa pamilya, ang proteksyon, ang pabor sa among pagadto sa kamotes nya. Bisan pagadto namo kay nag-uwan Maigson nya, pero pagkuan ginamo sa boat o sa kanang sa barko ba kay ni hunong gid siya, so wala na bawd-bawd ba. Grabe kay ang pabor sa Ginoo kay amo po nang giampo nga mahimong kanang hanay ang tanan ba sa among pagkuan niya na nakakuan mi dito, naka-experience mi dito sa mga cave, mga basta nindot kay tanan Maigson niya dito na feel na mo ang kaayo sa Ginoo, ang mga panalangin o kanang sa kanunay Maigson di kita niya pasagdan ba sa mga problema, sa mga bisan nasayop sa tatong kinabuhi usahay kanang makakuantag mga kanang sala ba nya di kita pasagdan sa Ginoo. Handam gid siya nga mo open arms ba iyang kanang kaayo sa atong kinabuhi ang gugma mo welcome gihapon siya nato ba nya ang ako lang kadasig niya Maigson padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo kay dili gini mo labay kawang atong mga gipangbuhat diri sa kalibutan kay makita gini sa Ginoo ang tanan o ang iyahala ang tanan duog himay pasalamat in Jesus name, amen.